Yung silbi nyo ay, doon na nakugurong ngita kog bagong tao. Sinsyahin na niya, ikaw. Oh. Igsuon ta, pero pagkagahay, kikagulo. Mura mga kinsa. Magsalig kag igsuon, ginaanam ka noon. Ikaw. Kontak ni tawanan niya eh. Kuha po na niya eh. Yan po niya, do not disturb eh. Lamark. Sige, magpabuyag eh. Mura po mga hawad eh. Sige lang mo gin-in. Oras ang yata niyo, alauna, maaari mo, alas 2. Saan mo na, ano yung time management? Oo, ano yung nakitoyo ninyo? Leo po gusto tumboy. Uturo po ng tumboy yan na. Sundong sako, pasuhan mo na ron. Okay. Okay, si Rodel, ako to, okay, patubangan to Rodel diri. Asa na yung ubanda ay? Silang, para akong kini, dito sila. Nilakaw siya, nananghit sila na ako. Okay, kamo, kayo mga gahe na kayo mo good. Nagkadugay mo, nagkagahe ng ano, parang nang magbatok. Okay. Sige. Abot ko ninyo ah. Okay. A few moments later. Bay! Oh. Kung ito yun mga nako, nawag na nila. Di magsilbi ninyo ay, dali, patawag nga sa mga uban. Ay, ano? Apa pa kami? Samas. Rodel. Rodel. Bay. Ay, dali. Dali, hindi ako istorya ninyo eh. Silbi ninyo. Dali. Dili ni ko na. Good news na, good news? Good news ni. Good news o bad news? Kadugay naman mo kuhan. Oo, sige. Para makabalo sa mi ba? Dili kay kadugay man mo good. So ang naibalaan ninyo is nagkadako na yung ulo. Kaning usa bago ni siya to active kini. May kini mo kani. Ikaw tingala ito nimo natakdan ka. Kay ikaw jaw ni problema kay mo acting, problema man good. Di mo silbi nyo ay, doon na nakugurong ngita kog bagong tao. Sinsyahin na niya ikaw. Oh. Igsuon ta, pero pagkagahay kay kagulo. Mura mga kinsa. Magsalig kag igsuon, ginaanam ka noon. Ikaw pod. Oh. Bitaw. Dili ba kita man kauban na bay? Amo gani, kita na gani kauban na niya. Di ba magsilbi nyo agud? Dami kog lingong oras. Alauna ta maabo, magsabot sa oras. Alauna pa ta mo kuan po. Dili kay mag-abot mo alas 2. Di kay usahay gud. Mga buba akong tubig, kay walay tubig balay. Dili na, rason kita matay kuan gyud. Di magsilbi nyo ha, pero pasensyahin lang kita. Oo. Ha? Bago namin boss. Ha? Bago namin. Dili kay kapila na ko ninyo nagkuan, kapila na ko ninyo na nagpasaylo sa inyo mga sapa ninyo, yung mga sige lang og sabot kamo, wag mo kabalo sabot sa kuha. Sinsayan lang jud kayo, nalang ko istorya sa inyo ha. Katong gichat nimo sa GC nga nakay-istorya namo. Na jud kay istorya sa GC, dili ko tumabuhat kay maot kay istorya ko sa GC dapat personal gyud. Itong duha si Franco si Kino ito nananghid dito sila. Kamo nagkagahi naman mo good, sabot na kay na alas 10 to nga mo laon na. Tarong ba na, alas 10 pa ko dito. Ikaw kani ikaw. Ako sabot ko ikaw, kugihan ka nang takda naman ka. Basta ako masulti niyo, sinsayan lang jud ko ha. Unsa man agod? Agod? Dili mo kuan na makalitan na. Isulti ka na para mabalaan. So tani inyo masabtan ba na? Nang masabtan na ninyo sa kamong upat mga baho mog tayak. Mga baho mog tayak. Ayaw, dili.